ugnayan ng maleta Nagbabalit na po. mula kay sa Pino hanggang sa pagkabahay Pangkol, may subangkal. pag-aari ni former Speaker Martin Romualdez. Gusto kong magsalita. Karon naabot na dito itong bagong welding machine, no? Ato nang gipalit dito sa Santa Cruz ragot. Pila na baratohon. Malala na magamit-gamit ba? Maadto tawag Davao, malayo man, kulang man ang pamasahe. Pamasahe parang daan na. Ako na kayo makuha sa tong kwan. Budget ani. Mao nung diha na lang ko sa Santa Cruz sa palit ani, no? Andi kay ila to. Foreign Affairs Committee, you actually monitored some of them here. So mamaya kung pwede pag-agree natin yung dates and then we can get the names kasi I think it would be important for the credibility of ICC kung masabit natin sino-sino mga to ano nangyari. Kasi simple lang siguro parami na invento lang yan eh. But again, general question na nakilala na natin po si Sergeant. Ay lang ngayon lagyo. Nga lang ngayon. Wa sa kataga sa nga na ba? Ano? Nasa noy. Re. Pinta. Pinta. Ikaw. Pa dapat magpapalitan ng Senate President. Pinta. At dapat to napunta kay Senator Donald Legarda. Pero nakatanggap natin at doon sinasabi hindi ma-arrest si Senator. Mao na ni, oh. Na final na ang sukod. Mao to si Kwan, Engineer Jibin. Atong nakayelo nga sinina, ako tumanghod. Mao to engineer ako. Oh, siya nagsukod-sukod ani. Pahimo daw sa og sugangan. Listingan sa daw na yung kining atong welding machine kay para daw kuan ba kung basig na depekto, mabalik pa. Oh, kay tulura ba ka adlaw ang replacement ani? Maning sugdan nato ning listing kay para makita daw yung mga diferensya ba. Guba ba o dili? Eh para sayo-sayo pa mailisan dayon. Sa o man ang madugay-dugay pa ta diya pa ta makabantay na guba day daot o. Karon ato nang testingan dayon. Mga kanay bakal na gisugo sa tuwa ato ning kuanon. Sugbaanan daw nig kanang mga kuan. Sigun sa da. Sugba ka dag mga timos, wate. Sunsa. Basta kay pasugba, makaon ng wate. Oh, di na makaon. Kadagan ikaw ng wate ya. Kanang mga vlogger, kao wate ay. Mana atong sugbaanan dako-dako kay na may dako nga wate. Kana day mabitin, wate man na. Oh, di ba? Oh, kana siya, mana siya porma daw. Oh, mana porma ha. Ang sukod na. Nakalimot ko pila sukod na basta kay lapad-lapad yun ang sukura na. Malayang gusto. Testing nga to. Ito, atong gitana atong pirahe kong murag hinayra kayo kung saan to gamay. Oh, gamat ing maskara ba? Oh, mato maskara. Maskara sa kuan ba? Murag Spider-Man ba? Ang dili murag kanang karaan bitaw nga mga salida sana nga Ultraman ano ba? Mga Mask Rider. To, di ba? Kita di mo na. O pagkamas kay dugay ka sit up sa ground ba? Naun sa ta ni siya. Dugay ka sit up sa ground. Paningot na ko na ground pa na. Ipaningot na pagmayo. Ako nagigsingot. Tulo na. Oh. Kanang rada tong gamit ordinary na. Maglagot ko ning rada na dugay mo siga. Oh. Testing na to. Oh, sige na. Oh. Kadaot lang kay malagi na di ko dugay mo siga, dugay po ka papilit. Magsikat tarog. Mao ka na di mata welder god ato ra maning testing na ato na kuan. Para lang na magamit ba. Ma-try na to ning welding machine ba. Ang engineer oh. Ang engineer sige na tudlo. Ano yung style engineer? Saluyon ako kanang mga anakin sige na nagpa kita sa atong kamera. Video mana sila style na pag mag-video kita tatana doon sa kamera para sikat ba? Okay, sikat ba ng master no? Story hey. Okay. Oh, na forma na. Mana? Tora na forma na. Ito ang engineer oh. So, ang engineer sige ra balik-balik sa kuan pultahan. Oh. Engineer ba? Gibora ko sa dire. Tuwa gupuan isang mas. Oy. Okay. Guwapo ba?
Kumupalit mo ng masanara na Santa Cruz. Malit mo na daghang kay na Santa Cruz da sa City Star. Pamalit mo na da. Og digawas ang pinakakusgan nga welder tuara. Mas nga nganda na Joker. Mana si Joker. Taw nagatangatang intiil niya nakita pati ba kugawa. Ang tilo kumagko pa imo. Tindulas kamera. Wala ko nakita ko no. Tawa pulos tiil. Yaga. Pulos mo nito tiil kita dai. Gobota. Kana siya na final na. Wala siya na akong welder ron. Mana siya. Siya na mahurot na nag-welding tanan. Gikan ko na alas 11 pasado na human mig kanang kwan. Alas 2, alas 3. Ada banda. Practice ba para madugay mahaod ta o kita-kita na mo trabaho natong gusto na to trabahon, di ba? Di enta magsig pasweldo ang tao banda. Kaskas nag kwarta niya, may bag kwartahan ta si tagpasweldo. Kita-kita mo lihok-lihok para magamit atong mga abilidad. Di ba? Okay. Gamit na niyang maskara. Maskara ang ano, kalabira na, bungo. Kalabirang bungo. Di ba? Kalabira pa, bungo pa. Di ba? Pilit na siya. Ako gipaningot ako, man taas na akong dagan kay kong singot, man ako kasukasan nato kay wala basa na ako sinina. Okay, mana siya. Dugay kay mo sindining rada kay baka ordinaryo kayong rad. Nga di pa welder. Mga dugay jud kapasiga kung welder dili na kayo. Nga di man ta welder. Dugay jud kapasiga. Ato bang praktisan jud. Mura pa tag sindig kon ba nagtuon-tuon og sigarilyo ba. Dugay makasindi ba ya pag sindi ubo-ubo pa. Anagot. Hindi pa kabalo mo sigarilyo, mag-ubo-ubo pa. Napapa tanaw pod. Gusto to building papa niya.